O inday paminawa. Sa miyaging yugto ng sugilano nato na seran, gidag ginimiko ang babae nga nalisuan sa pangisip kay dili naman ni mubuwag niya. O giyang nailhan ang pangani ini pinagi sa tato sa iyang kamot. Michelle ang tato mao nga gitawag na lang siya ni Miko og Michelle og giatiman. Unya, miabot si Tara nga nagdaha og paskin sa missing nga babae. Ug ang naong ni Michelle ang naa sa paskin ug may kontak nga duha ka tawo. Luisa ug Rocky. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa kangit-ngit Manang Luisa! Manang! Oy, Luke! Ni anasab ka? Unsa man? Doon na ba'y balita sa imong anak? Ha? Nakita na ba si Michelle? Wa pa man, Luke. Ay! Kinahanglang makitaan si Michelle. Ay! Luke! Ay, naningkamot bitaw kung makita na akong anak. Dili mahimo mawa na ako si Michelle, Manang Luisa. Di na siya mawa ni mo, Ruki. Ikaw nang tag-iya sa akong anak, kay ikaw yung pamanunon. Mayo kay wa ka malimot, anak. Ako na ang tag-iya sa imong anak. Kay dako na kay kag-utang nako. Oo, lagi. Ikaw na laging tag-iya sa akong anak. Kabala ka, good. Nagpakatap na kong pahibaw bahin niya. Basin doon na ni mo kontak na ko ni mo karong adlaw. Ay! Ay, lakas ko. Good. Naglihok lagi ko. Makita na lagi na ako si Michelle. Ayaw paabuta nga ako ang makakita niya, Manang Luisa. Kay makatilaw gyud siya sa akong kasuko. Kalma lang. Naningkamot lagi kong makitaan siya. Ako nang isaad ni mo. Oh, nay kwarta. Gamita na. Aron dali na nimo makitaan ang imong anak. Hello, Hay naman to si Michelle. Kalit mang nawa. Mas tinibuangan, no? Kay makailas siya sa mga tao nga dili niya ganahansa. Ay, mga yads. Ato talaga na siyang i-report ining nangita niya, uy. Sige. Ako na tawag niya. Suwayan akong kontak. Naamalagi kay cellphone. Ako nang kitakuan. Kaya na ako yung mga importanteng kontak ni Day. Ayaw na maglangas, ha? Kay akong tawagan og una kining Luisa. Rocky, kalma lang. Di na ni madang kalma. Pila na kaadlaw nga nawa si Michelle. Rocky, sad, oy. Musamot ang kalibog sa kong anak kung imo siyang gulaton. Di na ako makahuwat og dugay pa. Kinahanglang mabalik na nako si Michelle. May nanawag. Anong number naman ni? Kaya. Hello? Hello? Kinsa ni? Ikay nanawag o niya ikay mangutana kung kinsa ko? Nakuha mo ko na ko ang imong number sa paibaw sa ka missing nga babae. Unsa? Ngano? Nakitaan ba nimo si Michelle, ha? Hain siya karon. Ambi na. Ako'y magigsulta na. Kuan, kanang kining... Tukan ko nakitaan ba ni mo si Michelle? Hala, oy. Magkaguba lagi dunggan ang imong tingog, sir. Ay, kung lang na! Ayin si Michelle, ha? Hain siya! Naaba siya ni mo? Kuan, kanang kining
Niya ganina. Usa? Imong gibuhian si Michelle? Hala, uy. Di man ko pulis, sir. Wa man ako siya dakpa. Igon siya day kaniya. Ako ang iyang uyab. Ug magpakasal na mi. Unsa? Ah, hala, uy. Mao di ay. Unsay mao di ay? Hoy! Kung kinsa ka man, isulti na kung hain si Michelle. Kaya ako siyang kuhaon. Ug, ay kabala ka! Makadawat ng ganti. Kung imo siya makuha, o saan man imo siya? Kadagay ba di mo pangutana? Wala kay labot kung unsaon ako ang akong uyab. Isok manggugay ka. Kung baan man sabta. Panuway. Hain si Michelle! Unsa man, ha? Unsa man? Gusto kang masuko ko nimo? Aw, kung masuko ka, unsa man siya buhaton nimo? Imo kong suntukon? O nahala. Sige, suntuka ko dong. Ay, bugal-bugal ibang yuta ka, ha? Hain si Michelle! Isok makay ka, uy. Mahadlok mong kung mag-isulti nimo. Sige, bye. Panuway itong bayuta. Bayot ding nanawag ni mo, Dong Roque. Oh, bayo to. Gi-off ang cellphone. Panuway. Kaayong pisiun sa liog atong bayuta, eh. Aun sa man, misulti ba siya nga tuan niya si Michelle? Nakitaan ko niya ganina. Aw kon mauna, tuan niya ang akong anak. Ay, Mikay, naunsa ka? Ay, Naunsa ka, may tiuro ka man diha, murag kukok, naunsa ka? uy, Yads! Ngano ka dara, uy? Kaisog ba itong mga tawana? Kinsa isog? Anak isulti na ako karon. Inahan ko na to ni Michelle. O ang lalaki, iya ko nung uyab. Oho. Kunya, day, Mikay. Mga isok sila, day. Guday, isog kaayo. Dahil kay mga tingog. Doy. Di mo ko ganahan mamati ang kahit tingog ba? Ay, ako sab. Hala mga inday. Mura man og. Mga dautan tong mga tawana. Katyo ba? Unsa? Kining Luisa, klaro kay nga inahan ni. Pero, mura man og way hinungdang pagkainahan, mga inday. Hala, no? Day. Kung mag-iisog ang imong gikasulti, iuli na lang bayhanan sa iyong inahan, uy. Kaya siya may atong iuli. Ngawa naman si Michelle diha, o. Milayas na. Ha? Ay, may nanawag mga inday. Hello? Iuli ang akong anak, bayot. Nganong milayas mo ng imong anak, manang? Imo nang gikulata? Ay, wa ka nilabot, oy. Kung giunsa ko ng akong anak, iuli na. Hala, oy. Usa pa ba mong iuli? Nga milayas naman sabni, humanog kaon. Na huwag tag magkalit. Unsa? Uy, Roque. Kalit man lang kunog na wag tang si Michelle. Kinahanglang mahibaw ta kun diing dapitan nila makitaan si Michelle. Kaya ako ning ipaadto sa akong mga tao. Tuod, no? Sige. Akong tawgag usab ang bayot, ha? Kinahanglang mahibalik si Michelle nako man ang Luisa. Ay, lagi ka balaka. Mahibalik lagi nimo si Michelle. Mahibalik lagi siya nimo. Tawagin na ng bayot. Upag kahuman, hatagi kus number na bayota. Hala, oy. Doon na ako chatmate, mga inday. Sige to bagan na. Kinsan man na. Ay, hala. Number man na siya nahan atong Michelle? Hello? Hello. Hain ka man rong napita kay mo anha me. Ha? Kuan. Asa man ang lugar ba? Kuan. Ni ako sa Takahoyan, unya, daghaglanggam.
Di pagtarong ano imong sinultihang bayuta ka, ha? Usay nga na ng lugar ba? Konsultihan ta ka. Unsa may sunod nimong buhaton? Kuhaon akong anak. Anha namo dihang dapita pangitaon si Michelle. Unsa lagi ng lugar, ha? Kaisog ba nimo, oy? Inahan ko niya. May katungod kong mangisog. Hala no. Unsa lagi ng lugar ba? Aw, kuan. Naay bahay diri. Nga dunay taas nga hagdan. Unya, naay kahoy nga buongon sa kilid sa bahay. Angan sa sityo o barangay ang akong gikanahanglan bayot. Daoy, niamon ko sa syudad sa Sugbo. Unsa? Naa ka sa syudad sa Sugbo? Oti, di ako diri sa amo. Miabot si Michelle sa syudad? Oh, sige bye. Unsay gisulti sa bayot? Tuwa ko no siya sa syudad. Virgie! Virgie! Hello, kuya. Kumusta na imula ko sa papagitas visit nga Michelle, ha? Tuwa sa syudad si Michelle. Bisa? May abot ang buang syudad? Ang nakasakay tingali siya bus, paingon sa syudad. Kaya sa amin nas pagbuhat, ana. Buang man siya. Makatubag pa siyang pangutana. Busa, makaabot yun siya sa syudad. Manawag ko sa akong kaila dito. Ikaw? Luwag tang ng bahay. Saan kayo natabo na ito, Michelle? Di pagita sa Brescia, siya inahan, uyab ha. Matuog na ko eh. Ayaw kay, ako lang usaling kwarto ha. Sobrang, tunay na kilaka. Huwag niya ilawom sa katre. Niya silawom sa katre ang nakilaka. Ako liyon. Oh. Michelle. Giyon sa ka magyud siya mong inahan. Sa miaging yugto ng sigilanon nato na seran, nakontak ni Miko ang inahan ni Michelle og miabot ang ginganlan og Rocky nga uyab ni Michelle og nga nangita kini sa babay. Apan kalit lang nga nawa si Michelle sa ilang luyo. Mao nga wa sa musulti si Miko kang Luisa kun asa gyud ang iyang nahimutangan. Niya ng pagkagabi unang mipahuway sa kwarto si Miko. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Musa Michelle, sawat ang kalibay, nga hinikawan sa panahon. Sobrang, tunay na kilaka. Huwag niya ilawom sa katre. Niya silawom sa katre ang nakilaka.
Ako Leon. Oh. Michelle. Giyon sa ka magyud siya mong inahan. Nagsama. Kaya magkabati ang mga dili ni nato. Nilanisap ko si Lutan. Igait ko sa kahoy. Isuhod sa ngit-ngit. Doon ko kaya problema dahil sa. Oh. Ganun may katawa magkakalit ha, Michelle? Michelle? Oo. Mo na yung ngan, di ba? Dili, oy. Unsa? Dili, Michelle, ang imong ngan? Hello? Wagin mo yung idea? Kunahain sila karon sa syudad? Okay. Kung makita ninyo ang traitor, to sila. Pero, ayaw patya. Sige, bye. Kuya! Tagi ko kwarta, be. Malakaw ko. Asa naman sa ka? Basin mangita na sa kagubot, ha? Ikaw na ba? Init ka kag-o. Ikaduha mo ko ni was kainit sa o, kuya. Asa lagi ka? Da, may party kong tambungan, oy. Sa usa ka resort din, eh. Oh, mau ba? Mao na, kuya. Puso sige na, be. Hatagin ako kwarta ba? Usa man ka, gigutom ka? Dali, ato ta sa gawas. Di ko, oy. Naiungo dito, sir. O mo ungo dito, Inday. Mga buotan man yung pagkabayot. Kami pagani ang mulaban sa mga dinaog-daog. Ha? Tinood ka? Labanan ko ni mo? Oo, basta pasakitan ka, labanan ta ka. Basta ha. Labanin ko ni mo, ha? Kung naawahin ko, kay mapahusog away, ha? Oo, ako na isaad ni mo. Sige na, gawas na di alawam sa katri, uy. Ay, anilang ko diri, oy. Bugnaw man. Puisit naman ang kinabuhi, oy. Hain man yun ka maglaag-laag si Michelle. Ano nakabuhi masab siya sa among gibutangan niya? Ay, kalagot. Ano isa? Kita ni mo. Kisa man na? Sunya ko na ipangan. Unsa? Sunya. Sunya? Uy. Inangawa ko, ha. Maningil na. Ngawa ko ikabayad niya. Okay. Come on. Makalagot yun ni si Michelle, uy. Ganong mikalit man na og kalibog ang utok atong bayhana. Misaada ba si Dong Rocky nga impaso niyang tanan akong utang kung makasal na sila si Michelle? Pagkapanuway, hain magyud karon si Michelle. Unya, gabi naman kayo. Anak rin ka diha ilawam sa katri. Ha, Michelle? Huy. Oh.
Nakatuog naman din siya. Pulingit ko kay siya. Pero, di masab siya baho nga pagkabuang. Mikay. Dali. Adto ta sa minibar. Mag-inom ta dito. Di na ko mo inom, gawalin. Ha? Ano? Katsibang. Kanasa ka na nagsugod ka di ka na mo inom ay. Sukat sa maiging adlaw. Di na ko mahimong mo inom kay malipato niya ko. Dafats lang. Ay, unsa na may gihimaw diya sa ilawang sa katre? Kamot man na. Pasag din na. Hala, uy. Mura problema nga ba dyan ka anong bayhana, uy? Luoy masab siya gaw. Iuli na sa tungod eh. Katingalig mapasay nila ka pa anak nga nanggidap ka ng buwang. Di na gina siya buang. Magkatubag paguna. Nalibog lang na siya gaw. Parihas sa tao na nabuang nalibog eh. Masam ka. Parihas na. Marihas na. Ay, masaba. Hala, Wala. ito na. Kipahilo man ta. Busa manghilo man ta. Yaw. Ay nagablihi yung bapa diha. Ambot lang mo, Mikay. Ambot lang mo. Pasag di lang gaw. Ugma. Ako na siyang inon nga. Mupauli na siya ila. Kasabot na siya kung nalibog man na. Ada. Basta madumdum lang niyang kaon gaw. Mauli arating alin niya yung utok eh. Sige, bahala ka. Sige, Ayaw kalimot nga doon na kay problema. Unya punan pa nimo sa problema sa uban? Ha? Musik maridyo kag bato ano. Ay, saba man. Matugong bata. Kabati ka. Hilom diha kay natuog na ang bata. Niya mo ba ko sa kong kwarto? Si Michelle. Huwag ba siya din sa ilahom si Katri? Bigawas na siya nga huwag ko mahibaw. Usam na. Milihok pa ng kuhabol. Michelle. Ay. Midugan ako gabi, Inday. Ay, labad ako. Unsa? Labad ang imong o? Aw natural nga mo labad ang imong o kay wag ka sa maayong panghunahuna. Gutom. Ikaw ba, Michelle, no? Usahay ba? Tarong lang ikang pamation kung manulti ka. Bright man ko? Unsa? Bright ka? Oo. Bright man ko nga buang. Butangi. Gutom lagi, ate. Nibausap ka nga ate ko? Bayot. Nibausap ka nga bayot ko? Kaon ko bayot. Luoy man si Inday Michelle. Sige. Dali. Adto ta sa kusina mangaon. Pero kinahanglang maligo ka. Masa? Ako imo pagkaliguran ng Michelle? O, Alin. Ikaw liligo niya. Kay
Kayon sa. Tingali, doon ay mo gimo. Hilab daw eh. Bastos ay. Katsubong. Bastos yan naman sa titas tinood. Naibawag ka sa tinood sa. Oo, lagi. Sige na. Ikaw ligo niya. Usaon nga. Yun naman ka. Doon naman ko problema sa... Yun na. Ay, o lagi. Kaon ako, ate. Uy, Inday Michelle. Katarong ko mo na ngayog kaon. Doon na pa kayo pinaati. Nay manok Bisaya. Ito, pili pa, katsubong. Murag kurik nga mo request ining libog. Kani mo ang libog. Ay, good pangaway niya kawali na unsa man ka. Pasag na siya. Tawa pa. Oh. Ano may agik mang kainday? Bayot. Uy, bayot. Ano, ako pinag-ahap na. Naibawagin siya nga mga bayot agaw. So, 50-50 panisiyang nga pagkawag. 50-50. Tunga-tunga pa. Di lagi ni siya buang. Sige na. Liguan na siya. Ihatagan gid kong problema ini Michelle. Mao na diha. Mamugos ka manggod na Michelle. Tanawaron oh. Na problema ka na. Kinahanglang mabalik sa Michelle dinhi. Unya? Unsaon naman lang kung doon ni laing giubanan nga tao, ha? Kutob sa mutabang kang Michelle. Mamatay! Ay! Sa miaging yugto ning sugilano nato na seran, samtang mopahuway na unta si Miko na bati niya ang hilak sa usa ka babae sa ilawom sa iyang katre. Ug sa paglili pa niya, ang nalibog di ay kini nga Michelle, ug wa na gid kini mogawas sa ilawom sa katre. Unya niya ng pagkabuntag, didto na gid noon sa tupad ni Miko nagbukot og habol. Unya nakahuna-huna si Miko nga ipakaligo ni Allen si Michelle. Balik sa inahan ni Michelle, na problema na siya kung asa niya pangitaon si Michelle. Hangtod ang ginganlan og Rocky nga maldito kaayo, nagdada nag-armas aron pangitaon si Michelle. Karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-o tang sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa panahon bisan kita sa kangit-ngit nagpauli. Ay! Sa man ako ya, Rocky? Nagdamag ko kag-armas? Ihatagan gid kong problema ini Michelle. Mao na diha. Mamugos ka manggod na Michelle. Tanawaron oh. Na problema ka na. Kinahanglang mabalik sa Michelle dinhi. Unya? Unsaon naman lang kung doon ni laing giubanan nga tao, ha? Kutob sa mutabang kang Michelle. Mamatay! Ay! Kuya Rocky! Unsa ba? Naunsa man ka, oy? Mabungoy mo sa pa nakalaki ni mo? Kalit pala ka pabuto, di ha? Gusto lang na akong ipahungaw ang akong kalagot sa paggawagtang ni Michelle Verge. Na, ayaw na laglabda imong anak kuya. Uy, naunsa man ka? Relax lang, good. Relax. Pero kinahanglang mabalik si Michelle nako. Kay daghan na nahibawan sa akong mga lakaw. Onya, tuwa naman ka ni sa syudad.
Mao man ka ni sultis nakakita niya. Natuan na siya syudad. Mao na'y nakapasamot sa akong kahasol. Kung anong miabot sa syudad si Michelle. Di ko maligo! Di ko! Ay, naku. Oy, may mo ba, please, ha? Ay, pagsuksok diya sila sa Katri, ha? Ay, naunsa ba kamayhana ko? Maguba ba sa akong beauty ni mo? Ha? Pata, maguba ang akong beauty ni mong dibuga ka, ha? Di ko gawas. Libog ko, di ko magawas. Agoy, maguba, madyuti nga akong adlaw ni mo, day. Sige na, gawas na diya. No. Gawas na diya, aron maligo ka na, ha? Gawas. Oh. Ani, ana? Miyan ang humot nga sabon o shampoo para sa binuhi nato. O sa'yo itong binuhi? Kang may kaira ni binuhi, ha? Pero kito'y nohasol. Unsa man kami sila? Bugawas ka diya sila sa Katri o dili? Kaon ko. Why kaon ko di ka maligo? Di ko ligo. At sa man, gusto kang mahimong ginamos di ay, day. Tango ginamos. Ay, wala. Mukhaan sa di kang ginamos. O yan, saman. Di ka mo kawas diha. Bubuan akong tubig ning Katri, ha? Kay sarap nung buhay. Oh. Sa daidigan. May kanta man yun, may kantang libog. Lalo na kung kapiling mo, bayot nga buhay. Kita ko ni buang. Hoy. Naglagot ako, ha? Naglagot nang ko. Ha? Buang man ta ka nganong kamaog ka masang manaway. Gawas ya. Sige na. Silhigon ta ka, babe. Silhigon ta ka. At sa man ka, ha? Ilaw taron kas buaya. Tawag ko buhaya. Nah, mura. Sus, gata ka magitang problema ning Michelle, uy. Hoy, Michelle, gawas, ha? Unsa man? Patuslo ka kahoy di, ha? Kay sarap ng buhay. Wana. Di ka takantahan ang tas buang. Michelle, gawas, ha? Gawas na. Hopit ako musuka og hollow blocks, ha? Kung kapiling mo, mga bayot buhay. Unsa man ka? Mo gawas ka o di? Gawas! O saan? Ha? Oy. May nasaba man mo, oy. Maayo kay niya ka. Bagot, kagubot pa ninyo din. Maayo kay niya ra kami kay. Alala, Oh. ikay pagawas ang imong alaga diha sila sa atri, ha? Ngay naugtas na ko anak. Ha? Gikotasan ko. Wangga po na ako hangin sa gawas. Galagot. Aba, Mikay. Miyan ang sabon og shampoo, nga imong gisugo. Ikaw na ligo anang babae. Uy, nga, nas ilaw sa Katri. Ay, hala! Nindot nga title sa drama sa Ang Babae sa Ilaw sa Katri. Sige. Bahala na ka diha, Mikay. Pagsabot na mo. Sige. Hoy, asa na mo, oy? Hoy! Na, puri gidangat. Day Michelle. Gawas na di alam sa Katri, aro maligo ka. Hala? Ay, ang humiga gwapa. Ikaw na, Mika? Oo, ako na si Mikay. Gawas di ha, aro maligo ka. Din ko ligo, oy. Di ko. Gutom man. Mga untaw man mo kaligo. Bulingit kay kagnaong, oh. Itom kay mong naong. Naon sa man ka? Milikid ka sa ulingan? Oo. Unsa? Nga naman? Gutom man. Sige dali na. Kaligo na, aron magkakaon ka. Asa man gyud dekas, Michelle, oy.
Giyatagan gyud kog problema ning bayhana da. Sika na rabag matang Roque. Misamot man kabudlat ang iyang mata nga gilayasan siyang Michelle. Ay. Ma'am! Oh. Kamisa! Asa na kita rin, ma'am? Ingnang wa ko! Ingnang milarga! Katulo mo siyang balik, ma'am. Maumay katong Jose. Ingnang milayas ko! Bisag unsay isoltero mo tuo siya nga wa ko dinisbay. Sige. Ako na ingnon, ma'am, nga. Nagyo ka, gawa ka dire. Hanggaw man day ka direra paduol ra. Paduol dayon paduol. Paduol. Ano man, ma'am? Kaya sugot ako, ma'am? Hap. Nukol mo ka, ma'am. Ang amaw man kag tinubagan. Pero ngagbalibad ang tao. Ay gyud pagsulting ni ako kay wa pa ko ikabayad ang tawana. Ma'am, koy. Nagusam ka ang bayan niya, ma'am. Oh, kung mabalik na si Michelle ngadto kang Dong Roque. Dali. Ari ka sa banyo, ha? Unya, manabon ka mayo, ha? Kamao ka mo gamit ining sabon, day Michelle? Mangga man na. To, ana. Ang sabon ay mo ng mangga. Hala, no? Oh. Naday mo diha? Huy, dali na mo. Ato lang siyang tabangan og ligo. Kaon lagi ko. Mukhaon lagi ka human ka makaligo. Kapoy ni mo. Wala. Ay, naku. Nireklamo pang lipog og otok. Ay. Hala. Mikay, atusan na lang na, ha? Kanong ibawitaw ng gikugihan og sagot. Hala, atusan na. Hoy, asan mo pagsultingon, ana, uy? Kamu ba'y mabuang? Kamu ba'y mabuang lalimba? Ay, tawan na lagi. Hala, oy. Maligaw sa ko na niya, oy. Hoy, Michelle. Kaon ng sabon? No, ang buang pagkanunin kong sabon. Ay, da. Kamu lagi yung naglibog og di. Kamu lagi naglibog din na og dili si Michelle. Hoy, Michelle, ngano ni katawa kari ha? Bulingit, ngano ka? Di mong ko bulingit ako ngan. Unsa ba ko ni imongan? Sabog kagikan, sabog ka pauli. Unsa? Lamiasan ni mong tubagin day Michelle, oy. Sobra pa man sa simang. Hala, no. Kahibaw na ko sa tinuod nga ngaan ining Michelle. Unsa man kuno tara? Ang iya ngaan kay sa abog kagikan. O ang iya apelido sa abog ka mo pauli. Diba? Kay bulungan. Niliguan na agaw mi kay oy. Kay luod kay nang tan-aw bayhana tungod sa takuling sa iyang naong. Kanang imong naong may takuling. Wala no. Wala no. Kaayo ko nimong mga way da. Nang way ka nako usaban. Makikaway ka nako. Gimo kong kisaway, ha? Dali na Michelle, maligo na ta. Yes, mother. Wala na. Nito. Maligo na siya. Maligo lagi. Pero gisangpit kong mother. Lakaw Mikay. Ato na sa garden pasirite sa hose. Aron, dali na malimpyo. Sige na taon ng kalaw. Oo, di ka na taon ng naong ng Michelle. Sige na. Ay, nahimo naman na siyang babaeng grasa. Uy! Tara! Tabangin ko ninyo, Bi. Kamulay gulit sa host kaya akong sabunan si Michelle. Ay naman ang mga bayot ni Michelle. Ambot lang ang pilitan sa ungkok. Ay, day Michelle. Ikaw nila'y panabunin mo, oy.
Padayunan sa kunin mo, Michelle. Uy, hoy, ay pagliw ka, ha? Kay, sabunan na ka. Sa miyaging yugto ning sugilanon nato na seran, wa gyud makapagawa sila si Allen ug Tara kang Michelle gikan sa ilawom sa katre. Diha na kini mogawa sa dihang miabot na si Miko. Samtang ang inahan ni Michelle nagsige na og tago gikan sa iyang mga nautangan. Balik kang Miko, napugos na lang siya sa pagkaligo kang Michelle kay nanibat naman ang mga bayot. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Kining pagbatia gipadayon pa. Musa Michelle Ay naman ang mga bayot ni Michelle. Ambot lang ang pilitan sa ungkok. Ay, day Michelle. Ikaw nila'y panabunin mo, oy. Padayunan mo sa kunin mo, Michelle. Uy, hoy, ay pagliw ka, ha? Kay, sabunan na ka. Ha? Oo. Anong mitutok man ka na ko, hindi, Michelle? Dali na, ay paglangas. Akong sabunan ng naong mo. Ay, di ko. Unsa? Uy, di ka magpasabon sa imong naong. Sus, bulingit ang taon kay Naday. Itom na kay kagdagway, bura na kang agta sa baliti anang imong forma. Kinahanglang limpyo ka. Aron di na kaawayon sa mga kauban akong mga bayot, ha? Bayot ka? Ha? Oo. Bayot sab ko. Bait buang. Bait buang. Nabali na, day. Bait ko. Ha? Bait ko, buang ka. Nabali lang kinaday ko. Ako ang bayot. Ikaw ang buang. Bait ka, buang ko. Oh, mauna. Nakatumong nagka. Sige na, sabunan na ka, ha? Ay, paglangas. Kinilang imong likod ang akong sabunan. Kinilang likod mo akong sabunan, ha? Kay makaimpyerno ng atubangan. Ay, langas, ha? Okay, sarap ng mabuhay Bangas ka. sa daigdigan. Bukanta day ka. Lalo na't kung kapiling mo bayot nga butan. Ay, ako na. Bayot nga butaan ko. Ako na. Kasi ay paglangas siya kay magsabon ako si mong naong. Ay paglangas. Sa man taon ni gibutan mo si mong naong. Uy, ito makain eh. Ay paglangas, day. Ay paglangas. Maayo kay may uban ka na ako, kuya. Maburyong ko dito sa bahay. Kung mabilin ko dito nga ako lang usa. Mao na bitan niya akong giingon nimo, nga gikinahanglan sad nimo ang lingaw-lingaw sa gawas. Miuban ko nimo sa pamasin nga masigpatan ako sa Michelle. Da. Kalimtiw na tong bawihan na, uy. Mubalik na to sa inahan ko, magutman na to. Ay. Sige. Maglingaw-lingaw ta. Asa mo ka paingon? May party kong tambungan. O banta? Party? Party og adlaw dako? Hangtod danis gabi ang party, Kuya Rocky. So,
Relax lang, good. Nana, magtangtang na ta sa sabon si mong naong, ha? Sige, piyong. Piyong. Hello. Bugal-bugalon lagi ka, Michelle. Tugnaw. Gamay na lang. Tangtangon lang na to ang sabon si mong naong. Ay paglangas, hapit na. Mahuman na ta. Michelle? Pinindot si mong naong nga nalimpyo na ka, uy. Wapa ni mo. Guwapa ko? Oo. Guwapa mo di kay ka, uy. Mabayot man sab ko ni mo. Uy. Ala. Mikuro ka magugmaayo. Hain namang to, Alya. Ay, di ara. Sige, ikupo na, ha? Daoy, unsaon na ko bag-ilis ng basa ni mong sinina. Ay, dali na lang sa kwarto, eh. Adto lang ka dito mag-ilis o ugang nga sinina. Dali. Pamalit. Ipagsaba. Ay, nagreklamo diyo, Taro. At nang tinggo rin itong mga gamiton sa bahay, no? Pinya na lang ang kuwang sa atong kinumpra. Pinya na lang. Ay, no, Ansan. Mas maayo mo sa nung busog na permi dito. Maudyan. Dali. Manglabang ta. Ay, hala! Ito ay pinya sa atbang, oh. At dali alin. Manglabang na taas. Na. Patay na siya! Nanalab ako sa langit! Nanalab ako sa langit! Patay na ba ko? Nay, Alin! Paghilom. Buhi pa ka. Bagang naong ni driver. Buhi pa ka. Bagang naong. Karoon ka. Dali, tara. Mamugno na. Dali. Hoy! Unsa ba ka mag-drive? Pura ba kagbuta, ha? Hoy, siya mo! Ay, pulis! Pusil! Doon na di kay Pusil, sir? Oh! Naabitaw! Unya! Unsa man, ha? Kuan. Mabuto na? Ay, Day! Napa ko'y pusil ka di mo boto? Ay, Alin! Aw! Suwayan ba natong paboto kung makabungkag man ko? Ay, alag, so ay, sir. Oy, plastic mo tingali na. Ay, nagpabuto, sir. Oy, nagpabuto. Klaro, man kayo na nga tingali kayo. Nagpabuto na kayo. Nagsinaw mo na. Ay lang tayo. Ay lang tayo, sir. Bida! Tamo ba? Anong kalit man mong milabang, ha? Ang aang pagin pagkalabang, ha? Hoy! Sa sunod, ha? Ayaw mo paglabang kung dili mo sigurado! Aray, naon sa mga, sir. Giagtang man ko niyo, sir. Maayo gani kay giagtang na taga! Kuya, Sus! okay na, oy! Agtong sa tasangkos presintos kapulisan na ning pagkapartiha? Ay! Bitaw, sir! Sir! Kalma lang! Sus! Kita, eh! Puno-puno alam mo sa kong kalagot, ha? Bahawa na mo diya! Bahawa mo sa kong atabangan! Ay! Day! Day, Alin! Dali. Padaplan! Ay, padapli na mo, oy! Ang saman! Mangayo mo kwarta? Ay!
Tara, oy. Nganong karon lang ka ng gisog nga nakalarog ka na sila? Kinahala ko masinggit, day. Bastos o bakba! Maraming gwapo! Ay mo pagsaba, uy. Kinakatuog siya. Ay, may ano? Kalibyo na kong naong anak niya. Mikay, na ng mga prutas nga. Uy, hala. Kinsa man ang bayhan, no? Bayot sad, no? Dili, uy. Siya bitaw si Michelle. Uy, hala. Abi na uling bayot mo ang nasa na, uy. Ulo, no? Kagwapa ko din ang kanahan. No, malinawon pa kay natug. Bibiron na liko ang anak mi kay. Bibiron. Ay lagi mong saba. Pagkamataon niya niya akong alaga. Hala no. Imo rin kita ng alaga no. Oo, uy. May nalang ning kalingawan. Kung sa may ang problema, mas labaw pa ni sa ako. Ay, mauna. Kita no? Gusto kitang mureklamo sa itong problema. Pero kung muling itas daplin-daplin, makaingon kita nga, mas dako pang problema ang ubang tao nato. Uy, sama na niya gudon, nalibog. Wa naman guna siya problema, kay libog naman na siya. Ay, tama kami ka. So, kamo ba, no? Magsige na lobog tabi. Tara, magluto na ta. Pasagda to ning bayot hin-hin, okay? Ay, okay. Wala mo kagwapa gina ng Michelle. Tingali ko, lalaki ba ko karon? Mainlaki ko na niya. Hilom diha, tara. Nagluod-luod ka lang. Ay, prank ka lang ko, te. Tara. Ay, dali na. Sige, gara biyak ka. Magluto na ta. Dali na. Please, i-close ang door. Gusto si Tara. Guwapa kay si Michelle. Ganun na ingom gid siya ini. Oh. Milihok siya. Oh. Oh. Kuwas-was man siya sa hapor. Oh. Uy. Nakita ang iyang paa. Oh. Naunsa man ko. Kahagkunon mo ko ni Michelle. Ang iyang mga ngapel. Mura man og nagpangamay na ako. Naunsa man siya. Mihilak kanato ka. Sa magkakay problema ining Michelle. Sa miyaging yugto ning sugilanon ato nasayaran, si Miko gyud ang nakaligo ni Michelle og nakurat na lang siya sa resulta sa pagkalimpyo ni Michelle. Milutaw na ang iyang kagwapa. Samtang sila si Allen og Tara dito sa lungsod, nasugatan nila si Roque og ang manghod niini. Og nadukol pa si Allen sa malditong lalaki. Unya sa diyang na mauli na ang duha, nakurat sab sila sa kausaban sa dagway ni Michelle. Og tuod man,
Si Miko na gyud ang miangkon sa responsibilidad sa pagsagop kang Michelle. Mga higala di ta maglangan. Niya karon ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa atang kalibay nga hinikawan sa panahon. Bisan kita sa kangit-ngit. Kuwas-was pa di siya sa hapon. Uy, nakita ang iyang paa. Naunsa man ko. Kahagkunon man ko ni Michelle. Ang iyang mga ngapil. Mura man og nagpangamay na ako. Naunsa man siya. Mihilak ka na ka. Sa magkakay problema ining Michelle. Uy, hala, uy, Day. Day, Michelle, naunsa man ka. Uy, Day, wabita ka unsaan, ha? Uy, Michelle. Ayaw taong ko tutukik sama anak eh. Mikurog na biya ko diri. Ay, masatang singkit ka among nabati ni Kay. Aha. Masatang ka. Doon na kayo natang gibuhat ka anong Michelle, ha? Sama to ay. Ano naman to? Nasa masingkit. Si Michelle ang misingkit ay. Pagsorya, Mikay. Nakuratan magani ko. Mikay, pagsorya, ha? Masig doon na kayo gibuhat ng lilim ayaw, ha? Nasa mo kami? Ate Alin, uy. Nga nabasan niyo naman ni mo si Mikay nga. Doon nagibuhat ni Michelle. Basin ba? Uy. Bayot ang taong ko gawalin, uy. Di ko makahima og daotan ng Michelle. Onya, what happened? Nganong naghingos-hingos man? Nganong naghilak man? Asa man na? Di mo nang di ko si Mikay. Uy, nga taon, uy. Ay, musaba. Matugang bata. Hala. Mihigda pagbalik. Mikay. Seryo ka? Wa jud kay gibuhat ka raw tanan ng Michelle, ha? Ay, wa lagi, uy. Kamoy bantay, ana. Ay, hala. Ito ano? Nang luod na si Mikay ni Mote. Sa matuk niya. Ganun kalit mo lang bisingkit si Michelle. Klaro kayong gidaman siya. Mikay. Unsa magigitabo ka ganina? Ay, naunsa man kagaw, uy. Anong lain magigagsinultihan? Naibaw ko. Kung nasa na nasa ilang man ang imong naong napayagit. Ayaw pa makak. Nganong mipiliit pa to si Michelle? Ngano? Ikidaman lagi taong to eh. Murag, makahadlok yun ang iyang daman. Kay kalit mo na siya masingkit. Tinuod ka? Salig na ko gawi. Di tawag ko maghimog cream, hindi na kay ni ako aron mo tago. O lagi ha? Ato lang giling klaroon ha? Pero unsa? Naluoy kay ko ng Michelle. Unsa? Mao ba? Kalit may nanawag na ko. Hello? Hoy, bayot! Ay, kagang! Manang, kalma lang kay isog pa nimo. Magkaguba man sa nagdungga ng tingog nimo, oy. Ikaw nino ang inahan ni Michelle? Hain si Michelle! Hain! Ay naunsa man taong ka, uy. Ngano ako may pangitaan nimo si mong anak? Tungod kay nagduda ko yot nga imo lang gitaguan si Michelle. Unsa? Nayabag na si Taling. Hoy! Ayaw gyud nag-ilimod na kung akong anak ha.
ikaw gitingaling mitabang niya aron makalayas no? Unsa? Klaro na kaayo, ikay mitabang niya. Naunsa ka? Ay, pati kaglamlam niya manang, uy. Nanawag man gani ko di mo tungod sa paskin, unya ako ninunang mitabang si mong anak. Nangayabag na kita ini. Kinsa man gyud ka? My name is Mikay Balakubak, alias Hubak, charot. Ay, animal. Ayaw ko bugal-bugaling bayuta ka, ha? Bantay ka lang yun ako. Bantay lang yun ka. Kalami, maya ni mo. Kalaming unsaon. Kitkiton, hapakon, dunggabon, aw nahala sige. Dunggabak ko. Now na. Pakita nako kay makatilaw kagyud nako. Dili ko mutalaw ni mo, oy. Kaysa tingog palang daan ni mo, hunit na ka. Panuway ka! Murag ikaw ang panuway ti, ug dili ako. Kay klaro kay sa mga kamot ni Michelle ang imong kadautan. Imo siyang gigapos, no? O ganang nahibaw kang gigapos ako si Michelle? Wa lang. Gusto lang ko mahibaw kung unsa ka matanga sa pagkainahan. O klaro kayo nga, kaspaon kag utok. Sige, bye. Yes, sir. Bravo, bravo, bravo. Naunsa ka diya, gaw? Alo, oy, maragdada kido na gid ay dugong pagkabayot gaw. Murag do na jud kang. Kay kamo na magkang mangangaway. Bayot ka na gaw. Congratulations, ha? Tara, naunsa ka? Naunsa ka tara? Ngano na tarantar ka ngano ka? Ang libog! Midagan! Ay, midagan sa gawa sa bahay! O, misuot sa kakahuyan! Giunsam din mo siya, tara. Ay, wala ko siya sa aoy! Basta kay, may galit lang siya! Unya, tuwa siya paingon sa kakahuyan. Oo! Te, sorry, Ti Allen! Kidaman niya ang bag ni mo sa make-up! Unsa? Oh no, tabagi ko yung pagita sa akong make-up, ha? O sa buang, mahalon na ba to? Dali tara, pangitao na to si Michelle. Sige na! Makalagot yung bayuta. Sus! Makita ko lang tos personal ay. O pawan ko kumanggid tong bayuta to ba? Oh, kinsa na masamling nanawag? Oh, hala, si Ruki. Hello, Dong Ruki. Nganong dugay mga kang nakatubag? Ay, doon na pa manggod ko inabisihan, Dong, oy. Unsa na may balita ni Michelle? Ay, kuan, Dong. Nagduda gyud ko sa bayot, Dong. Oh. Unsang bayota? Ang bayot ba nga unang nanawag nako, klaro kaayos ang sinultihan nga nahibaw siya kun hain si Michelle. Oh. O nga nung nakasiguro mga anak? Nanguta naman siya kung nga nung may samad si Michelle sa iyang kamot, kung ako ba kining gigapos. Ah, kapaluway. Kung mauna, doon na'y misagop ni Michelle. Oo, klaro kaayo ni. Kadtog yung bayot nga nanawag, mautoy misagop ni Michelle. Michelle! Day! Hi naman ka! Michelle, pakita na ako, ha? Pakita na ko, day. Iuli nga akong make-up kay may imported na ba tao na, Michelle? Michelle! Michelle! Gawas ay mo gitaguan! Kay kung di ka mo gawas! Aw! Di ayaw! Ay, tara. Lubagol ko ng bugan ni mo.
Pag seryoso diya pangitan ni Michelle na, ha? Gikulbaan na ba ako dere? Nga ako lang kung gilabay diya nga ako mga make-up, pero, oh my God, ganong tuwa man diya nga ako make-up! Ay, te, nag-retouch na bangot ko sa akong lipstick. Unya, sa dihang ako nang gisira ang zipper sa mong make-up kit. Gilabni man niya, o galit, o gidagan. Oh, nagtuo tingali siya nga duwaan ni tara. Ay, tara. Ano nag-retouch masab ka sa imong lipstick sa iyang atubangan, day. Gidagit ano na akong makeup. Ha? Kinsa man say magdahom nga maganahan siya sa imong make-up. Ay na mo paglalis di ha. Ato na siya pangitaon. Sama niya may ko. Sige, dito mo. Alko dere. Hoy, Michelle. Iuli aga ko make-up, Michelle. Iuli aga ko make-up. Gawas na sa mga taguan. Tay! Michelle! Ay, sa mukha siya din yung manawag. Ay, hello? Michelle! Gawas na lagi, Michelle! Hello? Masa mga Michelle? Mugawas ka o dili? Hello, Tubag-oy. Nangita mo ni Michelle? Bayot! Ha?